Mga kasama, mao kini karon ng sitwasyon sa trailer truck nga nahagbong nining pangpang. May gani dunay mga kawayan ug mga kahoy nga nakababag nini. Kung wala pa, posibleng mahagbong sa kinatibuk-an nining pangpang sa nahitabong disgrasya pasado las 10 ang taklas kabutagon Hulyo 1, 2026 sa pamuhatan Marilog ning siyudad sa Davao. Nasiran sa pagpanubay nga una pa nahagbong ang trailer truck, nabanggaan ini ang usa ka bus ug elf truck, hay nabanggaan sab sa elf truck ang usa ka jeep. Tungod sa hitabo, guba ang bus, dakog danyos ang elf truck, ingon man ngadto na sa jeep. Giangkon karon sa driver nga si Giovanni Estorpe nga nawadan siya sa brake, busa na damay niya ang maong mga sakyanan. Primero kurbada, dahil na street ba? Dito na ni aksyon na kuwan, di na muhawid. Ang brake? Break. Muto akong kimaksi. Yan miya po, dagan miya po. Muto akong inggan sa akong sigundalo. Gilo na akong kambyo. Kanto, mihinay siya. Hindi tama break, agad eh. Samtang alang sa jeepney driver nga si Ian Molo, mapasalamaton siya tungod walay nakabsan sa napulo niya ka mga sakay. Wala man sila yung padulungan mo to ni bangga siya sa elf. Pagkabangga niya sa elf, ang elf nalagpot sa tuwa. Ya pagkauma niya sa elf, dito na pijak bus. Ya wala pugong ang bus mo to dito sa ano. So ang iyang natumbok, ang elf ug ang bus na ikaw nadamay lang ka sa Oh, elf. nadamay ra jud ko. Samtanga paday ng investigasyon sa Marilog Police Station, aron masayran pila ang nasamdan sa nasoyng insidente. Kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyo Man, Bien Nabados, Tatak, Armen.